Hi guys, good morning. Guys, natin ko diri sa among saburan guys kay kanang kuan. Nay daghang mananap, daghang langgam, madza, sa panoy tukmo, daghang kaadso. So gahong buhaton guys para para di ko mahagaw bugaw kanini guys oh. Mo yung style kay ano. Agho plano nga to magdukduk ko sa kanang naikuan, magdukduk ko sa sin, magdukduk og lata, unsa nay masyagit, unsa nay mag-ingan-ingan ng warawarag. So, ahon ta tong i-record. Yan nag-andar magalingan gahapon. So nag-andar man ang galingan gahapon. Nakahunahon ako nga akong i-record. So mao ni siya guys. So namuot ko guys kay pag human hog record gahapon kay nagaling man gahapon timing sad nagaling pag uli na hog ka nagpalit og tambal ni mama bitaw. Dito man ko lungsod gahapon nagpalit og tambal ni mama. Unsa pag uli na ho guys kay wa man diri sa mama kay tuwa man diri senior citizen ni meeting man diri sa among barangay niya. Mo to nga ingo nga unsa man to pagbugaw ng madza ha. Kung naman kong pagmangkon si Bajingjing ko. Ang plano mag-record ko kana magdukduk ko sa scene. Unsa nay magwarawarag so, unsa nay wow, so nay nga na ba siya. Amo siguro dyan. Ako na naman ko naggaling mo dis kuya. Mo to nag-record ko sa galingan. Basta lagi nga tukmo lagi. Kaya naghanan gahapon din. Luto pag hindi gahapon tukmo. Tukmo ug madza. Nawag nangapahak kay gihilabtan sa mga langgam. So mo to pag kanhin ulit sa naghanan tukmo paandaron pa bitorin gion bitorin na akong speaker. O kanini ang hungry. O kanini ang hungry record pandaron pa bitaw na nahoda. Lugpad lagi sila gahapon lagi. Katawa si kus mga tukmo eh. Grabe lagi naghanan lagi mo 50 siguro to mo 100 ba kabog nagdungan og lugpad. Puno lagi ni dinhi nga side. Hungry nga side. Puno lagi gahapon lagi. Pag abot dugay pa sa lupad, pag abot mo diri dapit sa semento babaw, gi-open ang speaker basta lupad lagi silang tanan. Nakahunahon naman ko. Gamay ra siyang speaker guys. Kay kani nga speaker danin ho sa Qatar. Nya. Kuan man ni murag nipalit ko nga ni ba og kanang naay cellphone stand og kanang kuan, cellphone stand og unsa man to basta free ra ni siya sa hong gipalit nga online o di kay free kanang sit jud siya ba. So gamit man day pod mo ni hong gidadri sa Pinas. Nagamit ra jud pod na. Nagamit ra jud pod siya guys. Wa ba ako kanang kuan. Wa ba milang speaker kanira ba yang gamay. Tako speaker nga pinalit pod gagmay. Katulad gud putong tagkuan. Barato ho tag 30 man siguro to kurin ay. Nagpilam to nga speaker ay gipalit na online maghapon ay dito online. Sorry dito ang Ate Cristina. Ay baligyan Ate Cristina. Tagpila man tong speaker tag 50 real man siguro tong speaker gamay pod siya. Gamay siyang speaker 50 or 25 libo ko nalimot na ko. So na po speaker ditong gamay. Mas kusog man di siya tingog pag gamay-gamay ra ni siya pero kusog og tingog. So mao ni guys na ako diri sa Tukadso. Kay persa naghanang mananap. Persa naghanang langgam jud in town. Grabe luoy kay mong sabod hapit mahurot. So dara ko diri guys. Dara ko diri galingkod. Pero nay mga madza nga gahi o bungol ko na siya. Madza nga bungol. Muna mo dagan ko nga magbitbit ingani. Dagan ko ingani. Oh, wala sila katugpa o. Ana ra sila mga kahoy. Ana ra sila mga daplin-daplin. Wala sila katugpa. May mga it-it, may mga tuktuyok, may mga kanang tikarol. O tikarol, may mga tikarol tukmo. Ay, di mo ko. Basta naghanan sa tao. Madza. Ano ka klase ang madza diri? Ay, guryon pa di ay. Guryon, madza. Madza nga bungol. Nang madza nga bungol, kuno kan di. Unsa kanang kuan? Guryon. Nasi guryon. Teka lagi ka ating langgam lagi. Dungan-dungan. Tanawa guys, luoy kayo mong saburan sige kapahak-pahak. Pahak-pahak siya guys. Ito yung igagaw si tata. Sus, ginoon ko kaduha dyan nagsabod guys. Tungod nga ning langgam kaning madza, kaning tukmo, kaning so pa may ubang langgam ay nga tuhik-tuhik kaning sabod. Daghan mo gud sila makaon aning saburan kay ngano ang katong mga gipang budbud na mo simpre o pag siya ni tiglo mo pa siya ni turok o pa siya na ni kanang tubo ug taas. So ang katong iyahang kuan lugas mupuan pa kanang nagpaibabaw pa ba so dali ra nila tuktukon. So mao ni kinahanglan og bantayan lagi. So mao ra to siya guys. Bye. Ingat and bless.